Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayder. Isagot mi ka na kayo ti istorya na pauluan. Nagiti gagayem ama papabasol. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Italang agkuyog tangag po yung barangay hula, Domeng. Wala pa sigod mo't ngamin nga agpapaudi kayo. Adumot ngamin, dagiti sumamsambot aka barangayan nga asikas mo ko Ne. Andan sa okasyon di ta balay Di ta balay ta sino? Nagitimot karo ba tumatagay na kita at darita. Kagawad! Lumagas kayo, bay! Ne. Paypayapay ni sinon. Nagayayab. Ora ito kailat ng tinumagas nata, Chairman. Anya saklaan. Duhata. Nadigat mo saklaan. Tamang ano, may masak ti makitagay. Katawan mang dagdag kanyak nga gawid. Bagnod ka. Sabagay. Irman! Kagawad! Lumagas kayo, bay! Nay! Anya ayat ti adda dita. Pagkakarubahan mo lang. Naman na sa kabutilya nga inyayab ko kada iti karobat, Irman. Ngayon da kayo. Pagkaranudan tayo na. Ay, wala dyan. Aya. Oh, agtuga kayo, Chairman. Kagawad. Ay. Pasinsya kayo niti bangko at tugaw ito'y arubayan. Nasalpawan iti bulong tinyaw. Awalan yaman na dita. Tangay ito lang agsasangot tayo iti kastoy nga umaw. Dawat kumaha, da kayo tumuna amang itaga, Chairman. Ne. Ay, sakbay gayam timang busat. Ay. Yan. Meron na lang, Chairman. Kasangsangput na gito'y karubakay. Aya. Engem ne. Amang ano siyak ti mabartek. Saan mo siguro, Chairman? Ay, nawiyo po. Ay, unay ti tagayan yun, kas lagarapon. Garapon sa ngagpaiso. Ay, kasanaw. Inom maklatan Asus, kas na nagsangak, iti garapon na nagtagaya. Bingayan, wino, painumin nyo mo tati gaye, madi makikita. Dita, damo na bati. Meron, Chairman. Ibelang niyo mo, tikagudu aja itagay. Awan, ibingayan tayo, dagiti sana makikita. Tadi daket umapapalatan, ken, tapno saan, anadagsen, tibagbagi tayo nga uminom. Awan, hangover. Ituloy ko titumagay. Dita, na boss. Lagtagay kayo.
tagay ko, Rosa. Ah. Nay, mano ang ipon ting kagat na kan kadom? Ayan din nakagat. Si Kam, ilusupon na pa eh. Diyak uli nagtagay, kapampanunutak ni Tatang. Nailangas kami lang kami ni Jayan na mangsilon. Inalalayak ni Tatang tanay masan na. Rumbang laan. Narigat mo't ngamin, adi pa gusto na nagkantyaw, itay lumabas kami ti balay na mangsilon. Alawan, di ka nagpalawag. Mangantan. Sana ko namang rabi. Napsuga kiti pulutan. Ah, binanatam ti pulutan. Medyo. Sana ka nabarte kiti base. Nabarte kak sa ti pulutan. Sige, maturog ta nga rudan. Sika, di ka mga anay. Siyak pa iti kunam. Ang anak ko na. Sige lang, matkat ni mangan ko man. Aya, Apay, uray ko kit din, tibisin ko kan ka. Ngamugmat nga da ka iji nga agragragsa. ha? Pagragragsak. Saan ki din? Nala, sumaruno ka na iji kwarto. Ayusak jay ka man. Hoy, sumaruno akon. Baka to. Turog akon. Ay na, madalagan ako ni Jay Balasag ko, Chairman. Umayo ko makitaan na. Amaw nga amuyo ti agsantiguar. Ala-alawan. Umay kami kin domeng, huntun malam. Dumagas kaming taon. Kanya kami tinangrog-rog dyan na ya, Mang Tiryaw. Awan ba ti amok ama di ngay naramid na. Tano agkarayat ijay sirok, tinarokbos amang gay di arubayan may. Kaya iti medyo naladaw na bigat. Kaya nasapa malay. Kaya't nasawan, saan pa'y apanaginana dagiti sa na makikita. Awan pa'y lang ti masinga, ngagin ina na. Well, Chairman, uray titingat aldaw kat awan ba ti amok ngar aramidan na apakasingaan dagiti sa na makikita. Pakapanak na kan, asan ko maarumbang aranggasan ng iti sana makikita. Kasta ka na Mang Tiryaw. Uy, kagawan. Nga, ureno kasta. Kaya't ko, papasantig ko arki ni Chairman. Sige. Tumagas kami inton malam. Kat isaganam dagiti kasapulan, ta agyatang tayo. Sige, ibagayong marunuan niya lagi dahil, Chairman. Mangisagana ka iti gawad. Buwa, pinadis, sa nga plato, ana apoy adikat, sa nga baso adanom, sa nga bukal analingtang itlog, ken, anya pa iti dadumay tayen. Ay, kwa. Yay, nagpuspusan iti nyo. Iraman nga sagana. Sana ya, Tirman. Agsinglag ka. Nakanggur na Angela na amayatang. Katyay kupag, wino nagpuspusan itinyog, ikabil mo matlang ijay sabot na. Takaraman, amayatang lagi jay. Jay, kapares ti sabot. Iso jay pangikabilam iti naluto adikay. Bali sa nga plato. Sige, tay sagana ka amin dagiti impagayaw. Ken kang runaan na, mangpulpog ka iti manok. Dalusam anaimbag. Ket gudwa laeng nga ilambaw. Kas jaynan nga ilambaw. Wen, awan ikate mapasat ti bagina. Ngam bugwam analay nga. Tapno nalinis mutla ang gipaglambungam. Sige, Chairman. Ang rag nga raw di manok ka na pagkadwalaang. Wen, dalusam mutlang gilalaem na ah. Kairaman mo, ilutaw. Sige. Nuawan ni ka nakapasit ti bagina.
Di pa ikot kakarkaray kayan ngay lambong ka, chairman. Wen, ilang bagis na di dalusam. Sa nabali na nakakarkaray kay, tabugwam ba't nga rodanain baganyakan. Wan ba't kindi Malaala, kasjilaang. Kisaganam, dagita imbagak, Wen. Ilistaman dagita imbaga ka masapsapon duming. Mangkat no, ada malipatan na. Oo, chairman. Dumagas kami inton malam. Akan mon gayam. Mangisagana kamot lang iti kandila, Wen. Uy, chairman. Good. Mapan kayo, nanang? Kita ito. Intiks ni Dumeng. Mapan tayo kano? Sumabat tayo iji balay damang tiryong. Anya kano aya ti aramiden da ijay. Santigwaran kano ni tatang, di anak damanang gurya ken mang tiryong anisinde. Ah, di agsaksakit ti rusok na. Wun nanang. Anya ket ti sakit da ijay Hindi kano pa'y lakalman. Isungarod a mariribukan mo't damang tiryong. Di na pa'y lakad din pa ni ti doktor. Bayan nyo latan, ananang. Mabutong dangarod mo iti kubid. Amo yung maangarod itan. Alakit. Bareng nga rod no maamuan ni tatang nyo ti sakit na kat maagasa na rin. Ang puwera COVID Mamati dakin ni tatang. Kan, saan mo ta sintomas ka no ti kubid di marikrik nana? Mas daawak ng tatang mo, Rosa. Apay nanang. Mas daawak man no ng taw-tawidan na itikas niya panagsansantigwar na. Kan, agdua-dua akpay kit din no daduma. Nakasla imposible. Isang pilpilo supot no daduma. Apay may. Apay ngay ano siyak ti adda marikrik na nakat agpakit akan ko ana. Di namat maagasan. Ha? Ore nagsakit ti rusok ko, uno susuop ko dita. Uno, dahi tayo makmaktanganak kat agpailot akan ko ana. Walaos, awan gumin awaak. Kaslapay kidiyan, adda sumakit Anya? Ay, Ni, apay ngay. wun, Rosa. Idayaw mo dagiti sa bali ngay ilutin na. Makaginawa da ka no? Kasano day ta? Ay, sus, mamati ka kanya, Rosa. Addan tupay singkaw la nagpailot kan ko ana ide kat naunat di singkol na. Talaga? Wun! Adda pa'y ubing asaan nga agbabaaw ka no tigurigor na. Impan, dagi naganak na ijay ospital. Nga maawan mo't pulos, maibagad agapuna no apay nga gurgurigor ka no. Kan, saan pa'y makapangpangan? Pidikwan? Idikwan, impakita dakin tatang mau, tanadamag damot nga rog nagsansantigwar. Kunimot tatang mau, nagpaisaga na iti agasawa amanaw. Upakan kawitan dayjay. Sada na pa, medyo nagpasya-pasyaran ka no dayjay nga ubay nga nagay-ayaman. Inan ano da ngay dagi di manok nanang. Jak mo nakita, ngam ko nada, nginorongor da. Sada impasya-pasyar nga impatpatid ka no ti dara na, medyo nagay-ayaman dya ubay. Sakbay ang naggurigor. Oh? Idikwan? Idikwan, pinuoran dan dagi dya manaw. Linoto da, sada nagapoy, kenangan, nalpas. Nangaldawan dan dya karne ti manaw. Kaya? Mayat Mga gasa talaga ni tatang. Manumang. Kanay, nangan kanumutang dya ubay kalpasan na. Hindi dapadaban da. Nay, awan ka nun tigurigor na. Agtaray-taray ka no pa ikit din Hindi kwan, agawid dan. Anya? Ay, O di. Nagkapapati nga ro kabailan ni tatang dagsantigwar. unsa. Nakurang pa'y lahat ti pamatik, Rosa. Ngam numakita mo dya ubeng, anak kasarasaran tayo dahil. Aso, mamatiak samot tan. Di magas na nga minidi-idya balay kay. Talaga nga ro makaagas ni tatang, nanang.
Ay, Isu adiyon kun kontraan. may sakamot. Alawanay. Gamno siya. Bulaos. Dinak maagaasan, Rosa. Ay, Triong. Paguli mo kam dagiti agsasaw di tarwar. Makasingada. Uy, Chairman. Uy, Nanay ko! Sakit mo na nandiruso ko. Di ka unagaraw. Ilutin tataboksit mo, Wan. Este, irek na enta ko na kuman. Narigat ngamin na basta ilutin. Tasantay mo amo, no anya ti addarita. Amangan kit din no saan amabalin nga ilutin, ha? Alala, maululawak manan. Tinasayat agkidem ka, basang. Kidem. Ken agblastar ka nga gida. karawab ka na tibuksin na, Chairman. Medyo kapilitan. Pasut kisan digwar. Kastaya. Tinasayat agkidem kamutan tiryong. Agkararag kano amum ti agkararag. Amok madbase tig Apo Santa Maria. Agabi Maria. Agkararag kunak. Uy, kararag mati amok din tantanamitem kaud. Akas intan tanamitem ni Goria. No agparanto mga iti sangwanan ni Santo. Di ka nag-istorya. Agkidem kan. Tarugya kon ti agsantigwar. Amangan numakaun-unan ti gagayem adi makikita dakasin. Uy, Chairman. Ayan ngamin ni Goria abakit mo aya. Ta isuk ko matimang bantay diti balasang yaw. Ay, mabutang ka nagiti di makikita agagayam may bagbagayo, Chairman. Amangan ka noon na ti isublat na nga asingan. Kasta. O sige. Excuse nga ro din ni bakit mo. Ala, akitim kan. Uy, Chairman. Uray anyat mangmangig mo. Di kag mulagat, Wang. Uray agkiriplaeng may parit. Uy, Chairman. Ingam. Dispensaram Tasan unay makakidem tuy may samatak. Dahil ka, tiga puwanan na, habilbil nga sandak iti kirim no kwa. Nya. Aris le, Chairman. Makasiri paglata. Nga uray no, panagriklakat nakakidema kaun. Kasta. Wala, tumalikod ka nga rod. Narigatin. Amangan sulukin pa'y dagiti gagayim na ita kirip mo. Adda ka no dagiti agsikog, ako na daagapuanan dagiti di makitkita dita. Pambaritis la dagitan. Sa bagay sa anak pa'y matkiding eksperto aman lumang. Ngem kasayaatan no ipanday ti doktor janak da. Uray ta mabalin damot nga ipan iti pribado. San nga iti ospital ta mga no agkamkamali kat bagada COVID. Naimbag nga orasyon, Chairman. Oh, si Kamit ba sa nga niya kumusta kan? Nagpa-doktor ka? Chairman, ka-thank you la unay Anya ti thank you? Ijay pa nang sagtigwar yung kanyak No, saan yung nga imbaga nga ipandak iti doktor? Saan daklakit di nga impadoktor? Tama nga no ibagada ka no COVID ti sakit ko. Kan sigurado mo't adakis latati ay atap da kanyak. Anya? Ipilit ni inang ko masikugak ka no. Ipilit ko mo nga awan nubyok ta isumot kag paisaw. Okay. Anya nga rod ti sakit mo? Gagangay ka no asake, tinalaing nga uminom iti soft drinks kan mangan iti naapgad. Sa maysa, nalaingak namin nga agkape, Chairman. Dayjay ka no ti resulta.
Kasla, ginaw ka no, ti Marignana. Di ka sanaw. Naimbagang kan. Un Chairman, imayata, agyaman na kada kayo. Kan, kwa, La, kasla da ibagang. kwa, Chairman, da kayong tumanlaang hindi mangibaga kan ni amang ko, kaak-aklon ko laang jay nubyo. Kaano laang anag-on kami, kat kwa ngamin ngay. Anya kwa, lawagam. Kat kwa, ibagayo, nasantigwaryo, nga awan pa'y napasamak kada kami. Ay, ano atan? Anya. Ipangaasiyo, Chairman. Makonsensya, nga gulbud kada kayo. Sisasangong namin ni amang ko. Di sinang tigwardak. Ne. Pangaasiyo ka di, Chairman. Patayin dak ngamin da amang kan inang lumaamuan da. Kat agyaman nakuna ita saan apod mo jay atap da. Kat, iramraman dak ita nga gulbaud, kasta. Kunang tumat ka, dakan iti barangay hall, sinday. Ay, ni amang ko. Please, Chairman ka di, Chairman. Andam nito, sinday. Ito'y kada ti pagsarakan nyo, dinubyo ba? Teriyong, kastinay. Di mo kabilin taputot mo. Hindi ka. Nga oray na gulbud ka na kayo. Kunang tubay ka, ikaw. Kabilin ko na. Ne. Tala. Hala. Agsao ka ni tipod no di taamam. Dakas ti agululbod. Kayat mo tabumsob di tabuksid mo agapuanan dagiti di makit kita. Kayat mo ha. Nakas na go Olbod. Nakas. Ay. May tag-tagainap kumot. Hindi anak namang teriyang. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang itipan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anya ipanagan mo gun ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabali namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenutog gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap.
Adto'y ti istoryangin gam pinalwan. Tinasalon at kan naragsak abiyag. Dito'y drama tayo. Domi. Mabali namin. Siguro nitin nabasak health tips. Iti kolom ti pada ka manura ti magas eh. Kasto iti may sa pagparelax iti bagi, Rosa. Aya, dahil ti panagilad kalpasan ti panangal daw. Uy. Ay gilad kabayatan ti panagbasa iti makaparagsak ken makapabang-arik na nga istorya. Kastagayan? Anyamat nga istorya ti basaan. Kas kamay ti comedy o no love story. Basta tayo makapabang-ar iti masagnan. Kas kamakin ka, mabang-aran ka laki di nga imabay kanya ka nagilad di ti papag di ti siro ti mangga. Sige, anya pa'y. Makatuglupak samutan iti iabay ko ken ka nagilad dito'y papag. O di, iridip mo mo no, makarelax ka. Sige. Anya pa'y ti aramida na pagparelax doon. Agi baga kalata, tadong nga. Basta, saan nga agbasa karagite makapa-stress, makipag-problema ka pa iti problema di bida iti boy-boyan. Bas-basa, ano, dang-danggam nga istorya. Kada ngamin posibilidad na. Ano, mairidupan tayo agbasa, ket matagtagainap lang to niya binasa, ano, binoya na. Banag, ang makapa-stress na kwan. Abang ano, mabati-bat to pa yan. So, aliklikan na dyan. No tayo kunada no noon break. Ay, awan na dyan. Saan nga advisable? Awan ina na ti utat. Masapulat nga break ti taong tapno mainanaan ti utat. Saan kit day? Masa? Sana ya? So, mga gusto mong bata at darungan nak mo tayo. Ay, sunat mo siya lang tag-relax. Nakaunamot ka nervosa. Redap matin Talaga met nga do ti mabalin nga ramiden. Tapno makarelax si tao. Tapno agbyag ang nasalunat ken naragsak. One might. Ket bagay ka na kayo kung nanang ti ag-relax. Mayat day tanim bagam adumay. Ay, ag-relax. Nabayagay, nasa na nakapag-relax da tao ngagpaisaw. Ag-relax kay kit di tatang. Kaya agpa-share ka ni nanang. Medyo mayata kiti detang ibagbagam ah. Panunutin mi manday ta, Domeng. Anya? Pinas pa sa blugam arumbong lang agpa-share na tapno makarelax na. Uy, nakasapulan da talaga. Panangulin, tapnog lang ay da. Dahil awan problema, pampanunutan da. Wan anya dong. Sige, takasaritak to ni nanang. Tano ka sano, ti uray siya ti makaamoy ti allowance da. Talaga ba ta? Wan di uray day talaang mati maipaay ko apagragsakan da. What ay? Sige. Inkan ko matkasarita ni nanang. Apag isang takalgawan. Parang papasyar, dagiti turista.
Kamamot, Rosa. Awan isem kung nagpasya-pasyar, gastos la dayta. Nya? Uy, gastos lang dayta, pasyar dita. Gastos nga agpaiso, Ngam na makita yung dagiti diyo pa'y nakitkita lugar. Ang mga numalipatan yun, day tanging bagayaw, nanay. Ay, saan kunto amalipatan? Sa anak mo tagastador. Kailalaaklaan, titunggal sintimo o may igamak. Ngam na saysaya at no agaliwaksay kayo matkin ni tatang. Tapno makapagbanding kayo Anya? Saan kit din? Nabayagan na di kayo nagpasyar. Sa bagay, mayat mo't kiti dayta, Alabay, panunutek ang naimbag. Ay, saanan anas ka na panunutin nyo, nanang? Agsagana kayo kit din. Inakton agi-withdraw iti bagbagak nga itid ko nga allowance yaw. Saan siguro asumurot nagjagingan ni Sufing? Madi pa'y matbimangon. Iniing ko'y tayo yung naturog sa manan. Ay, siyaklatan tagjaging. Napanak kitig. Pagyapon tagjaging. Nalamin Pumudot to tirik na nagjaging akon. One, two, three, four, one, two, Imbag man, Chairman. Nagjagaging kayo. Tay balo akaro ba? Sabag. Siputan na siya mo dito. Kana apa? Ay, Naimbag man tada kadua. Ay, mabuti nga ko mga agjaging ta nariwot pa ilaag. Ay. Tangamad ka ngay. ay, sabag ni Ayat. Nakapit. Ala, intan, Chairman. Ah? La, surutin na ko. Ay, muna na. Surot ka no. Bayat. Mayat mo tanda ka doon. Jagi ka ngarudin Jaging gusting. Sige, medyo taray basit. Aging kat adadaga. Ay, apoy na nagkapoy. Kaya na ya. Ay, imbaglakit din. Tadi na kong tinaltalyaw di balo. Pakasulisuga ka man. Ay, nayaw-awan ako na. Ay, dita. Ay, dita agpaabagatan na kalsada ti surutak. Ada masabat ko. Ala, dahil gayam, Chairman. Hihi. Sika, anyat nagan mo itayin. Ala, sandak sapi nga mo, Chairman. Siyak ni Batsy. Tinalockdown dito yung nagbugsutan. Akala ka ni ikit-ikan, kayumit. Iwun. Ada bisita dati ka nga siksi abalasang. Ha? Ay no, siyak day Chairman. Siyak di ibagbagayo sexy abalasang. I like it. Kahit ko launay. Anyatik, kayat mo launay batsi. Ay na, di imbagayo sexy ak abalasang. Wen, siyak day jay sexy. Ay no, I like it. Kahit ko laulit imbagayo sexy ak Chairman. Anya? Ay no. Anyan dati abak na, kalawikin. Oo, anya nga Chairman. Ituloy tayo ti agjaging when no agawid tan. Sikaman. Ani, ang mga no, nabannog kayo una yen. Ay, kaslan na inanaan, nakadago si tayo na asidgan ka, batsi. Oh, I like it. Talaga, Chairman. Talaga, ha? Wen, No. iso nga agjaging tapay. Agawid tanto, inton sumingisingan dya init. Nakaluto ako iti pamigatan me. Ngamawan mo't langan ni Gusteng. Nagsaor talaga. Kaputa saan nakabimbangon na dagos, pinanawan na kaon. Kaya't kumot-kumot at jaking.
Tabaran umpus mo't basit to'y buyong kaok ng saur at talaga dialaklakayan. Sumagpet tulaga. Malagip ko kat yung bagbaga ni Rosa. Agpasyar kami kano. Ag-relax kami mo kat iso kano ti makaamoy ti allowance pa eh. Anya nga taya ti makuna ni Kusting iti taytya. Mayat nga ta iti ibagbaga ni Rosa. Ne, ano mo awag iti siwasan ko. Anya nga ta. Apay akong di awag ni Kusting. Hello? Bakit? Inakurainin ang mamika at agdiritso ako ni Barangay Hall. Kasta. Ne, di ka nga roda nagarmosar. Di ka nagdigaws. Idinto ta sigurado ang nadalipuspus ka tilingay. Di ka lakit mabainan kadagiti umay di Barangay Hall. No makita dati kinaduoy mo. Chairman ka pa'y mo't nga ron. Wala yan. Sige nga rin gawin ang pit. Bye. Ala, nya nga kita kapampanununtan nasan nga agawid ang mamikat. Wano? Ada nga tamang ilibrikan ko ana iti pamikat. Mabuwak to matlaan. Nakaunagaya man ni Doming iti Barangay Hall. Wan tatang, nasapa nagring itay. Nagtaray-taray di taro bayan. Sa nagbigos kan nagarmusar. Idikwan, nagrumatan. Mayat man ti panagsaro ti imbagam ngay naramin na. Garaw ti nagagat dayjay. Wan tasaan asadot ni Doming tatang. Man naturog nga agpaiso. Ngam, pakairanodan na lang, ti kinaturog na. Malawin. Awan mo ti imbaga ka madikit. Ay, nantay ka piyaw. Ay, uwan tatang. Sige, mabit lang tayo timplan kayo At basa-basa kayo pa di tatang. Win. Tay tama ti magasin. Dito sa ti pakabasa kajimbaga ni Domay. May papaniti aramida intap salon at ti bagay. Ay, dito yung magasin timbaga ni Domay. Pakabasa ti tarabay. May papaniti salon at. Basag. Wine. Dito yung timbaga ni Domay. Tarabay iti pagtaengan. Basag dati may papanit iti panagwatwat. At yan tatang. Agkapi kayo. Pagkat pa nagbasa yaw, tayo nakituloy jar aramida. Sige anak ko. Pumanawak tumatan, apaman ama ibos ko to'y kapek. Kan basag mampay dati bagbagan ni Domay. Kadayon ti panagjagjaging ni Chairman kagawad Domay. Imbagta, di agpakadwa ka na kayo. Sakti lang yung baga akasapulan ti panagwatwat na. Iso ara dyan, mapanagjagjaging. Apagiso apa nagawid may, tamaudi apa nagrunda may, nagtanaw no makita may. Alas 4 pa lang iti parbango no nagduma kay. Aya, nagsapang. Wan, kit, kwa. Anya ako. Andan sa kayat mo ay baga. Kwa nga may. Kunak no ni nana suping jay kadwa na nga agjagjaging agrikos-rikos iyay plaza ay di na minsan. Ang saan mo't kayam? Ang nakaluwa na? Ada. Ngam na di mo ibang baga ngayon bakak kang kaakagawad. Da kami ngayon na barangay tanong ti kanayon ang makakita ka na kuhada. Amo na, makikita yung ida. Amo na pakasarsarita may pa jay kadwa na ano kwa. Anya? Wen. Sa bagay. Sana dakas di makigayam no kiti
Uno na duma, dipindi mo't iti pakigayiman. Wala. Ketap no makitam di ibagbagak. Inkanto mo't agin jajagay kagawan. Inak mo tag-jogging, Rosa. Ag-jogging ka talaga. Wano, agin jogging. Ag-jogging ka. Tara na ak ni tatang tadwa kaming nag-jogging. Adda na damag mo niya. Wanawanam ni tatang. Ha? Ay, kwa. Saan ka matalapdan kay? Nakauna lakit din ni tatang nga nag-joggingan. Ingka matan, tap na dakadwana. Uy, hanggang may mayat ko man, no? Kadwa da kayo mo't kaninara nga niya. Una niya. Mayat sa. Talaga mayat. Sumalon at tayo, nagwat-wat tayo. Amok Awagam ni nanang, ta kumamat kayo. Sige nga Rod. Umunakan, ta kumamat kami. Agturong kami to adago si J Plaza. No, di masadot ni nanang. Ano ko yung may mayat, no kadwa da kayo nagwat-wat. Danurin da kami kanitatang ijay. Sige don. Umuna ka nga Roden. Ag short saklaan. Ngam awagak pa ni nanang. Taamangan mo di na kayat ti umay. Ay, gandanitan ni ti Plaza nanang. Ay, nalawag mo tandaglaw lang. Makita ta nga tadatatang mo, Tita Plaza. Papananda ko mangay na wanda dita. Samay sa, imbagak mo tadanunan ta iday jay. Basta utak la ko makiramraman iti kastoy Rosa ngam. Po makapannog kami na talaga. Kasapulan tayo ti panagwat-wat nanang. Un machit di Ala. Ne. Ang damot agpat-patukar dito Plaza. Ay, maamuan tayo to. No apay nga dagpat-patukar dita Plaza. Sige. Jogging pa nga ron. Nanang. Turn to the left. Awan mo tatatang mo dito. Three. Turn to the right. Dagit naman agsasala dito alalakay kas kada ba? Bakit yung may naabakla ti makikita ta? Ayan nga nadatatang kandumeng. Turn to the left. Anya ngay. Kuya ang talangan dagit ang agsasala dito Rosa. Anya pa'y ngay nanang. Apo. Three. Ay, data. 1, 2, 3, 4. Apo. Sige, sige. Break on eh. Ay. Mga 300%. Ay, Nisa, nagsardang damutan, nanang. Ay sayang. Agbuya tapay ko mga nagsardang damutan. Ni, kumit kita dito, J6, siya bakla a leader da, nanang. Naa. Adan samot ibagana. Umay dito yun na eh. Tatang, saan nga mo da Rosa kang nanang nagdata dito ang magkisunsumba? Ne. Di mo't kinunam masumarnodakin ka ngagjaging ilay. Wan nga raw. Ngam tsaka mo, ang mga no saan daan na tuloy, tagas lang masadot samat ni Rosa. Ay, kung nagtumat ada kayo, tinakita kitilikudan ming agsumsumba itay, chairman. Kita na, kadumot gayam ni kagawad. Wen, ading. Ay, mayat man. Kadwada kayo mo gayam, agsumsumba. Natin kami pa'y manang. Aya, datante ag partner, chairman. Kaya ni mo kagawad duming ti partner, ti kumarek. Mabalay. Wen, Alamat na rin, alala. Maya! Maya! Supeng. Dunay! Dagman. Unang man nagjajaging tayo. Maya maganti sa salaan yon. Kayo mo't gaya mo, Rosa. Saan tamit gayang makadway dangag jogging Rosa? Akaw itan. Itan! Awan! Ha? Saan? Di kayo pinagawin, Rosa. Saan pa? Saan pa?
Dumeng, agreeing ka. Dumeng. Aldawan. Ladaw kong ba't na nagreeng? Ala. Anya nga aldawan. Malaman, Dom. Ha? Nasobra mo hindi nag-relax. Ditan kagayem tinagibusan, di sabali manan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo gan ko na. Tigre, padre. Beng, Beng, sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. At damat kanakan ni Nana Sofie. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. At da ka no umay agbakasyon dito'y nagbugsutan, akaanakan ni Nanang. Ita man pa yung adda umay ab mother side mo. Huwag nga rod, Dom. Kanayon la kakaanakan wano kakasinsin ni Tatan tagbakbakasyon dito eh. Pasig pa yung pagkakatawaan ha. Talalakay na ambaraw. Katay mga sawa ti gagara da. Ha? Umay nagsapo ulit asawan da. Inton kwan, isapulan ni Tatang. Inton kwan, Inton kuan, ninton tatang ti agar-aram. Kasta. awan yung bagkakastaro sa. Inunaan ka na. Tamok nga isot sumaruno nga ibagam. Anya, Saan kit din? Amok mat ka, da ka na yung lamar-mardaram ni tatang ko. saan mo ta? Saan mi de? Nabayagan. Si Kamot. Bakit agbayag ka no di tayo? Un nga taa. Amangan no aginggat pa nagtatalon. Malay ngagtalong na jaya. Un taputot nga ruti manalon iji Isabela. Agpaspastor itinuang ti ad-ada adinakkilan na at trabaho. Kasta man ti ko na ni Nanang. Apag-isa. Adan wang datatang ngayon patarakan da. Nung sublinan na jaya, adan mangi pastor. Uwanan niya. Apag-isa. Umay agbakasyon nga agpastor itinuang. Nalagip ko nga
may nawagan ni Kagawad Maring nga naka-schedule nga udi ita. Ore sa anak ko na mapanin yung baranggayon. Ay, surat malay ni istorya. Ano yata tidak pinta sa suratan kita? Ay, natitirigat man ako nakasagana suratan. Malagip ko, di kaanakan ni Katuga nga ka Sofay. Na umay mag-agbakasyon nito. Imbag man. Turay narigat pala tayong biyahe-biyahe gapoy ti COVID. May kagumaan na ti umay nito. Tidakas na. Noong isang putkat di ti virus. Ay, trabaho na yun sa umay nito. Ang mga problema ng tulay. Yun at kuman pala ng tibukot ko. Magpanulot itinapintas kasurata. Ala, agtugaw ka. Hindi sumlat ta dayta bayon mo dita. Thank you, Uncle Chairman. Mapapainak. Unya. Si ni atong itay. Wan mag Uncle Chairman. Agpekpek kanulang iti tapok. Idi naudian nakita dak. Ang mita, baro akaon. Hehehe. Bakit? Apa ngay? Kasla da kurkurang minukukwatit yaka na kam. Adya. Dudurugan nga ron. Ngam nagagat lakay. Makatulong ka data. Di pa ikat kasla da kukwatit ngan. Ay, awan mo't. Sana mako na akwatit. Pakaragsakan na laan no kasjay ang maidaydayaw ti maramidan na. Nusubyam, tay ipatpatalon tayo agraman jainwang. Mabalen, at danton maramidan na makatulong. Mayat nga roda. Kabailan tayo tagtalon. At damat yung patarakin ko anwang. Iso nga road. Alain tayo jainwang. Ta iso ti katulungan nga agtalon. Agtalon tayo mamit. Agtalon kayaw? Wen. At damat ni kasinsin mo nga atong akatulungan may. Pininala ko niya pinatarakin ko anwang tayo. So ti kadwawin no katulungan nga agtalon. Maya na. Makatulong ka mo siguro no kayat mo duming. Di kay madanagan tanwad na maapit kat kukwatay tumad lamin. O sige, kayat ko. Padasan tayo man mo tagtalon itong sumaruno pa nagtatalon. Kabay lang dumeng. Kabaalak nagtaltalon kami mo, di baruak pa. At natalon da amang ko. Sige, baring awan tunti ko, babe. Tapno makaawid to pay ni atong sakbay ti talon. At damat ni atong nga para arado. Napigsa ka nung agtrabaho ni atong tabang bangkag mo tiyayanda. Na irwa iti trabaho iti talon. Kasta mo ti kunan inanang niya. Mayat ngam apay ka nung ngayon may dito ni insan atong. Kaya't namatagpasyar. Ken nabasted ka no. Di ayanda. So nga may dito ita iliwliwag na mo at isan-sanoong na. So nga oray COVID imayin.
Yaram tayo nga ron dito tapno inspirado. Ang mga napaglulokwan niya, Mart. Yun, nga paglukwan mo ng ibagbagam Rosa mo. Kasta talaga ti pampanunutet. Yarim tayo man kiti ni atong. Adda agumagat mo kasta masigurado kasken liyo. Di kasano atong mapasubo kang agtrabaho. Ipastor mo di nuang insang petkaon. Ayos laang, Uncle Chairman. Ada nuang. Isuati pastor mo pa'y laeng kabayatan na santayo pa'y mo't lamang ruging agtalon tanay. Kawan pa'y mo't tudaw. Kaninto pa'y lanumayaw inuhunyaw. Ayos laang, Uncle. Imbangkit di Tada pangibuk-bukak iti oras kaw. Saan ko malagip ni inyang ng buhay kaw? Sino da dyan nga inyang? Iso ti labs ko, Uncle. Ha? Ang inyan. Nasigsiglat mo tiyay gayong kaw. Intangal na. Intangal. Aduwaw. Unang Uncle. Intaray na ti kayat ko asawan. Ay, sana all. Kasta. Ay, di ka nga nagkapoy-kapoy. Ano ba siting na, boy? Kaanakan. Kaslaman latara unday ta. Kastay kunadan. Di ka kapoy-kapoy. Ano ba siting na, boy? Kumamot ka adagos, Tapno di ka maibusan. Kasta ti kaarig na kaanakan. Kahit yung asawa ng Kyle. Arak ko pag-adagos tilabs kaw. Tapno sakti makauna. Una. Sigurado mo't akayat na ka ti armam. Tano di nakakayat ay tudas nila kaanakan. Idarum da kalakit de iti harassment. Ay una ang Kyle. Sige man. Isuro dak man iti teknik nga agaram. Bareng makatukmaak mo tan. Nala, dumngeg ka. Ado ti kayat kung isurukin ka kaanakan atong. Sige mga rod, Uncle Chairman. Nadalat ako ba? Uray mga sawa kaon. Ayos. Nag-text back ti tineksak na number ngayon ti Manang Rosa. Pasal ka dagaws. Huyo. Ni. Damagan mo sino text baka ka dagaws. Yam amok ti bagay. Ang mahambal ka numot aipay. Nariga bain. Bareng numamati kang yak. Bareng nuadan kasukat ni inyang ang nagbalin apo ang tibiyag kaw. Nagbalin mo ta sa bidong kaw. Anday ka. Isin kaun. Nay! Ataw! Atong sakit katitiks mo baraw. Ay, adanggal! Inter ni Manang Rosa tinambal jay imbaga na atiksak. Mala sayatim ka na kan. Ngem nay, sa bali itan ti pangib-ibo sa mitilod mau. Sigo dati nakita ng aramidem kat picture-picturem tabagbagay me. Ay, una! Pag-aayat ko apik-picture ti Rupak. Nga oray sa nagmatagwapo ang Kyle. Sako ipost iti Facebook. Una yun. Una nga raw. Makitkitak na kiti retratom. Magwari ka. Kasanuan na retratom ti bagi midi nagsakay kay tinuang. Ay, dayang Kyle. Kadwak idi ni Manong Duming Kyle. Isutin ang retrato kanya. Aya. May ati retratom.
Nataar ka mo't basit ijay. Ah, timbay ra ka ni Uncle. Wen. Natataar mo tinwang. Ni Uncle Chairman Mike. San ka di? Ay mayat. Nataar ka ijay anag sakay itinwang. Mayat. Ay. Naimbag nga oras mo, Manang Rosa. Ano yan? Makapasikur to face mask. Oh, Fema, si Kamay. Nalipatak mo't ngayon suot ko yung face mask ko. Oh, damagaklakin ka, ti maipapan ka ni atong akasinsin mo, Manang. Nakakatkatawa ka, Tex. Aya? Texmate nun. Un, Manang, amom nga may. Kasken ko na ti kayat ko amagayam. Naragsak ka tao. Oh, di, agayam kayon. Kayat mo makita iti personal. Una manang, tayo so ti kayat na. Isungay maya. Imbag kita saan kayo lockdown. Sige, sige. Sumurot ka kanyak digital talon. Aday jay. Oh? Ay, nagagarog ang nagagayt Manang Rosa. Kawan mo. Iso itatikad kadwa ni tatang. Nala, umay ka. Ay, mapantay jayan na. Manggutin. Ne. Si Kabot mal daw. Kana kanyo ayam di kamain nga day di away yo. Sus, naglatog. Ay, Wen, apa ay ayusin man tapot mo. Tadyak mawawatan di pa nagsasaom. Ito na agsangsang mo ta saya din. Ay, ay wag naman. Dispensary jo. Diyak ka rin doon eh, makangas to ko eh. Ay, iso apay. Linastugan na ka. Kaanakan, ninanam suping niya atong. Ay sus, kudam lang no asino kalayon. Ne. Pagkunam mo titinay ta? Kanain naksak diya pa si katan. Ha? Kas lamang kalkalit. Isa na masurulik na datubog. Ay, depende Nonya ti karkarit na king ka. Nonya kid di ati bagbaga na king ka pakasurun nam launay. Ibagam, tapno amok teramidak. Diyak ka ti pangas kinakarit ataw. Awan mat kidi ti bagbagana. Tinapayan mo bubuyak no datuma. Ay, gayam. Tapno, saan ka masuron anya? O, Chairman. Di mo kitaanin. Kay kastala na ita. Di nakamat sagsagidin, minukit kitaan siguro. Si kamat lamang kita. Panggapam kumangay, ang masuron king kuana, ano di nakakitkitaan. Hindi mo matkitkitaan. Kay Giant Vema, kitaan. Nakasakay itinwang. Na, nagmayahatin abuya. Ay, Manang, saan ka ngagpadlaw kin ko hanaway? Ibidyo, kin picturak iti adong ang gulo. Anya? Wangin, sorpresa iti Facebook. Mahilig sa akin nga Facebook. Yun. Isut ar-aramidin na awan trabaho nan. Ay, sige, umasidag ka naman ang Rosa. Yung santa ngagpadpadlaw wine. Sige, aginayat ka nga rod. Dito iti pagnaan ta, Fema. Wen. Ho! Agtal na ka nung Agpabuya taman ito ibang kang. Agarap ka lang Uray ta narabor ti ruot dito sa hangaw. Ag-exhibition ako dito bukot mo wide. Di ka una agkut-kutay. Tatno sana ka matinag. May isa. Dua. Talo. Ay, dandani account.
Unay kamutan anuang. Imbagak lang rudo na di kagkot ko say. Ang mayat. Agbalinak mo't akarabaw man no kasaraw. Anay ikaw. Ayan! Ala! Nagkamutan! Ako. Lala ko! Basol ko! Wow! Sexy! Kwan! Atong! Ni tema atexmate mo! Ala! Kababain pa yan. Kwan! Apay nga nganyig mo dito'y away insan Rosa. Ay, kababain mo dun. Kwa! Awan rombang apagbainam kanyak, atong! Kayat kunto pa'y ti umay dito'y. Ha? Kababain pa yan. Kastuyak pa'y ang makitam. Problema! Ay, kumita ka man kanyak, tapitsuran ka. Sige, Una. Kasta. Natural nga isam. Apo, kalidan ka pa'y gayam. Agsumbangir sakit, nag-uunag akalid mo. Sige. 1, 2, 3. Taitan. Sige. Datamot tagpicture atom. Sige. Sige. Parisa man ang Rosa ready. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Ay, manang Rosa, da kamay mo ti agjowet si kamot ti mang picture ka da kamay. Sige. Ala, agabay kayo. Tay. Day ta. May isa, 2, 3. Okay. Wow. Nadon ti shot mo dito'y away, Fema. Ipus mo to amin. Awan makuna kiji ka anakan ni Sufeng. Nagaget. Limbok pa'y kitjinwangin. Kanayon samot ija, text mate na. Uray tagpik-picture samot lat aramidin da. Uy. Kanayon ti selfie ni Atong nga kadwa na ginwang. Ibidbidyo nan sapay kahit ay ni Pima tikat ko asa mo tinangibidyo. Uy. Nakita ti video da nga impost na ti FB. Naglaing ni Atong dapay video na nga agsalsala iti bukot di pastor na anuang. Day jayon tayan tiragsak na dumeng. Adi naragragsak manitan sa adda inspirasyon na. Ay, agora kayo ta sa pulag dito FB day tayo impos da video. Sige man, halawin. Awan problema no day talat pangibusan na iti oras na italon. Di sa nabalit paspastor na matlata jenwa. No lumukbag pa'y. Wala, andor to apagtalon nan, indon pa nagtatalon. Dati man tipos da. Nan, kitak man. 1, Na, 2, ay. Sala iti bukutin wang. Ngun nga raw. Ay, Lain. Ay, mabilang. Rosa. Sige. Hello, Rosa. Tom, agawit kan. Ayapag ni Tatang. At dito'y balay dananang kaninsan atong. Tapay. At dito'y balay dagiting kamang ti telebisyon. Bida itan ni atong. Anya? At daw may mang-recruit kin kwa nga ag-extra iti ma-shooting a pelikula. Ana pa uluan iti Carabao Man. Ni Atong? Carabao Man? Wandong! Anyati ko lang dumeng. Carabao Man kanon niya Atong. Agbida ti pelikula na kalwan iti Carabao Man. Ha! Carabao Man? Carabao... Carabao Man? Agbali na Carabao Man? Diyay kaanakan ni Katuganga, Asufeng?
Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.